Kustan, pagdali ba kay basig mauna ta sa pamaskoy karon? Asa man ita mamasko? Dito gani sa unahan no kay daghan og balay. Unya, ano nagdala man ta ani bing mamasko ra man kaya ta? Dungol jud kayo ka ba kay og dili sila mohatag imong pabuthan. Unya og dili gyud mohatag og human sa imong pagpabuto. Akong pitikon. Kasapot ka wala. Ha? Unya, mapriso ta. Dili man ta mapriso kustan. Kay mudagan mata iniguman. Unya, naakay mo hatag sa ato nga nagdala-dala ta ani. Tapos dako pud jud kay na imong pintik hadlo kayo. Muhatag man na silag pugos kustan. Kay dako man kay ni akong pintik. Mahadlok man na sila. So, sa ato pa, ang imong gusto, mamugos dito sa itong pamaskuhan di ay. Mana may uso karon kustan. Kay ug dili gani mo dala sa ato ang isog-isog. Aw na pa ko isa ka plano oy. Unsa naman pod? E di hilak-hilakan. Ha? Ni, maulaw man ko magilak-ilak oy. Ay pagulaw-ulaw. Dili di ka gusto og kwarta. Gusto man gud ba? Pero hadlok man kay na imong gusto pod oy. Mapriso man ta ana oy. Ako ra lagi bahala. Ay kabala ka. Tara na. Pagdali ba pagdali kay mauna ta sa mga bata. Pagdali ba pagdala eh. Ay sara gud aga tabi. Mabuto din imo lang ta ka. Mabuto lagi na. Tanawa ha. Bang! Oh, di ba? Usog kay mabuto. Unsa man aga ta sakita sa kundalunggan oy. Mabungol ko ani ron. Oh, onya dito na ka. Mabuto na. Mauna na taron sa mamaskuhan ng ubang bata ron. Tara na. Dali lakaw. Oh, tanawa ra kustan. Nanay mga bata oh. Mamaskuhay gyud na. Nauna na inoon ta. Laguta gyud nimo oy. Ulawa pud ani oy daghan kig tao. Mong ka ano nagtago-tago naman pug kadira. Ulo ka, bakit motor daghan gyud nagtao. Mao gani na atong ganahan no para daghan tagka pamaskuhan arong kwarta-kwarta gitang duha. Tara na kustan. Moadto na ta sa may balay. Mintras layo pang ubang bata. Hinay kustan ha, hinay. Kay pasig na sila iro diri nga dako ba? O di ba kustan? Kanang balaya, diha ta mamasko. Kay dato-dato man na oh. Agata, may mga tao dito oh. Ay oh, tigana nila dira kustan noy. Tay sa kustan magsabot sa ta. Dapat sa atong pagmamasko karon, dapat na atay minimum. Dapat ang ihatag nila 100. Kay og piso ra gani ilang ihatag or 5. Dapat unsaon nimo? Pabutan. O ana, tapos pitiko na ako. Tara. Taysa kustan. Dili arata mo kanta kustan. Dili arata? Nya, unsa man atong kantahon? Katugod atong nasabutan kustan. Sige ha. 3, 2, 1. Pasko na naman o kay Tole. Nga naman na. Duula gini mo kustan oy. Yagaw kita. Dili kita tagaan na baka nindito na makag-wish you a Merry Christmas. Abi na kog mao nay sugod. Pang-ending naman na. Kanang mangayo na ta sa ilaba. Sige, usap. 3, 2, 1, go. Pasko na naman. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan ako maghintay? Sa galing sunod ani kustan. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Maudlay na. Wala naman tayo kabalo sa sunod. Wala may klaro. Tarungan yung kanta. Arong tagaan mo. O di ba? Gakata-katara yung ka ba? Ana ang tao tarungon daw kanta para matagaan tagdako. Unsa man atong kantahon? Wala ko kabalo. Ay, alam ko na. Kani. 3, 2, 1, go. Everybody sing ko. Birthday sa atong Ginoo sabay ba? Jesus nagpakatao. Makaluluoy. Kanta ba? Sa basalang kiawitan. Unsa man isa? Wala gamit. Taysa! Disember na ron na November pa man. Tanawa ra patakanta. Lagot na ko ng tawana. Sige reklamo. Pabuti na kustan. Pinti ka dayon. Kuhaik bala. Kanang dako. Hoy! Gano'ng ipabutan namin ninyo? Pinti ka! Kana! Uluha! Unsa man? Muhatag ko sa mga o dili. Ha? 500 pa ngayon 500. Wala
kay mo'y kwarta ha. Unya ikaw dira, magtangara ka. Pabuti na ilang isa. Ako pud. Ayaw ba? Pagdali. Kusuga!